Sa annual meeting sa mga saksi ni Jehova ni adtong Oktubre 2013, ang nagamandong lawas na lipay sa pagpahibalo bahin sa bag-ong display sa Brooklyn, New York, nga gitawag og The Bible and the Divine Name. Malipay mi sa pagpahibalo ninyo kung unsa nay nahitabo sukad ni adto. Excited kaayo ang mga igsuon sa maong display. Kapina sa 133,000 ang mibisita sukad giablihan ni. Daghan sab ang midonate og limited nga edisyon sa karaang mga Biblia alang niini nga exhibit. Malipay mi sa pagpaambit ninyog mga impormasyon bahin niining karaang mga Biblia. Sa 2013 annual meeting, gipahibalo namo nga nangita mig kopya sa unang edisyon sa King James Bible nga giimprinta ni adtong 1611. Wa madugay, duna dayoy nag-email namo bahin ani. May brother nga misulat ug miingon nga duna siya nakitang kopya sa King James Bible. Dihang mibisita kuno siya sa idarang magtiayon sa ilang kongregasyon, nahisgutan niya nga ang nagamandong lawas nangitag unang edisyon sa King James Bible. Nakuratan ang brother ug miingon, "Naay ako ana." Di mi katuo. Nganong naa siya aning talagsaong Biblia nga mo'y amo mismong gipangita. Pero gitinuo sa namo kung mao ba gyud ni ang unang edisyon sa King James Bible. Unsaon nimo pagtino nga unang edisyon ng imong King James Bible? Sa 1604, giaprobahan ni King James I sa England nga basahon diha sa mga simbahan ang updated English nga translation sa Biblia. Mailhan ang unang edisyon pinaagi sa mga kalainan sa pag-imprinta. Kini nga mga kalainan sa edisyon sa Biblia samag fingerprint. Ang pinaka-common nga kalainan sa unang edisyon sa King James Bible makita sa Ruth Kapitulo 3, versikulo 15 nga mabasa, "He went into the city." Ang misunod nga mga edisyon naghubad niini nga "She went into the city." Maong ang unang edisyon na ilhan nga He Bible. Nalipay kami dihang among nabasa sa gidonate nga kopya ang He went into the city. Pagkadawat namo sa Biblia, nakita namong akining 400 anyos nga libro, kinahanglan nagyong ayuhon, pero okay pa ang mga panid niini. May brother nga taga Belgium nga hana sa pagpreserbar og libro, ang mitabang o mitudlo namo sa pag-ayo ni ining bililhong Biblia. Gisugdan namo pinaagig pagtangtang sa matag panid. Dayon, maampingon namong gilimpyuhan ang matag panid o giayo ang mga daot. Sunod, gitahi namo ni gamit ang teknik sa panahon nga giimprinta ni nga Biblia. Dayon, gigamitan na mong panit nga cover ang Biblia. Karon, mura na nig bag-o tan-awon o magamit pa sa daghang katuigan. Ang King James Bible mo'y talagsaon kaayong libro nga in English. Sumala sa British Library, ang King James o Authorized Version sa Biblia mao ang kinadaghanan nga naimprintang basahon sa in English. Gibana-bana nga kapig usa ka bilyon ang naimprinta. Kini nga Biblia ang sagad gigamit sa protestanting mga misyonaryo ingong basihanan sa paghubad sa Biblia ngadto sa laing pinulungan. Maong mas daghan ang nagamit niini. Paglabay sa daghang katuigan, samtang giapod-apod ang King James Bible, nailhan sab ang ngalan ni Jehova sa tibuok yuta. Nakadawat sabmig duha ka importante kaayong kinatsila nga hubad sa Biblia, ang Reina Bible ug ang Reina Valera Bible. Kini parehong gihimo panahon sa Spanish Inquisition. Sa hinapos sa 15th century, gidili sa Spanish Inquisition ang paghubad ug pagpanag-iyag Biblia sa bisan unsang komon nga pinulungan. Giwagtang ang pagdili paglabay sa 300 ka tuig. Sulod sa maong malisod nga panahon, dihay pipila ka tawo ang nangisog sa paghubad sa bag-ong kinatsilang mga bersyon ug gipadala kini sa Spain. Sa tunga-tunga sa katuigang 1500, bisag nahadlok nga dakpon, gihubad ni Casiodoro de Reina ang Biblia sa kinatsila. Gimahal niya ang ngalan sa Dios. Kasa siya miingon, ang kustumbre sa pagtangtang sa ngalan sa Dios mo'y buhat sa yawa. Giimpluwensyahan niya ang modernong mga rabi. Kinsa nag-angkong nagdaig sa ngalan sa Dios, pero nagwagtang siyang balaan nga ngalan.
mo hinungdan nga nalimtan sa mga tao ang iyang katuyuan nga malahi sa ubang mga Diyos. Sa 1569, giimprinta ang hubad ni Casiodoro de Reina. Gipreserbar niini ang ngalang Jehova sa tibuok Hebrehanong kasulatan. Dayon, sa 1582, ang maisugong iskolar nga si Cipriano de Valera maampingong nagrebisar sa hubad ni Reina. Mga 50 anyos siya dihang iya ning gisugdan, ug nahuman niya nighubad sulod sa 20 ka tuig. Sa 1602, giimprinta ang iyang hubad sa Amsterdam. Gimahalsab ni Valera ang ngalan sa Dios, ug iya ning gigamit sa tibuok Hebrehanong kasulatan. Karon, ang iyang hubad na ilhang Reina Valera Bible. Usa kini sa mga hubad nga gigamit pag-ayo sa mga taong nagsultig kinat sila. Kini nga mga Biblia nagpahinumdom nato sa dakong paningkamot sa paghubad sa Biblia ngadto sa kumun nga mga pinulungan ug sa pagpreserbar sa balaang ngalan. Ang atong mga igsuon mahinatagon kaayo kay gidonate nila ni nga mga Biblia. Ug nahinganghami kay daghan gihapon mig nadawat nga mga Biblia. Ni ay usa ka pananglitan. Niadtong 1964, dihay tawo nga nakakitag 250 anyos nga Latin nga Biblia sa basement sa simbahan. Talag sa uni nga Biblia. Kini ang labing komun nga hubad sa Latin nga Biblia. Gihubad kini ni Jerome ug nakumpleto sa tuig 405. Kini na ilhang Latin Vulgate. Ikasubo, wala ni mo gamit sa ngalan sa Dios. Pero ang Biblia nga nakit-an sa basement sa simbahan na gamit sa ngalan sa Dios sa tibuok Hebrehanong kasulatan. Kini ang 1708 nga edisyon sa Latin nga hubad ni Sebastian Schmidt. Dihang nakit-an ni sa maong tao, gisugo siya nga sunugon ni, pero wa niya sunuga. Di padugay, kining tawhanan nagpa-Bible study sa mga saksi ni Jehova. Dihang nasayran niya ang Bible display, iyang gidonate kining nindot kaayong Latin nga Biblia. Dayon dihang mibisita siya sa display og nakita niya ang Biblia didto, siya miingon, "Kini nga Biblia naara sa akong balay sulod sa 50 ka tuig. Lipay kaayo ko kay libo-libo ka taong makakita niini karon." Sa 16th century, daghan ang gustong makakat-og dugang sa Biblia. Niadtong panahona, ang Latin Vulgate try mabatunan nga Biblia sulod sa kapig 1,000 ka tuig. Pero kadaghanan sa mga tao dili makabasag Latin. Ang nakalisod pa, daghang sayop ang nasulat sa Vulgate samtang gikopya ni latas sa kasigluhan. Nakita sa mga maghuhubad ug sa mga eskolar nga kinahanglang susihon ang orihinal nga pinulungan aron makahimog tukmang hubad sa Biblia nga magtagbaw sa ilang kauhaw sa kamatuoran. Sa 1502, si Cardinal Jimenez de Cisneros naghimog talagsaong himan sa paghubad sa Biblia. Kini nailhan karon nga Complutensian Polyglot. Gikolekta ni Cisneros ang karaang mga manuskrito nga iyang makita sa Hebrehanon, Grego ug Latin. Dayon, usa ka team sa mga scholar ang magtandin ini nga mga manuskrito aron makagamag kompletong master text para sa tulo ka pinulungan. Napulo ka tuig nga nahuman ni sa mga scholar. Ug ang aktual nga pag-imprenta mikabat og 4 ka tuig. Ang mga imprentahanan sa Spain walay mga porma sa letra nga kinahanglan. Maong gigamao sa nila ni ay gi-imprenta ang Biblia. Mga tunga-tunga sa 1514 ug 1517 giimprinta ang unom ka volume niini. Ang 15 ka tuig nga paningkamot miresulta gayud og dakong kalampusan. Kini ang unang higayon nga ang Hebrehanon, Grego ug Latin nga mga master text sa tibok Biblia gitapad sa pag-imprinta. Maong sayon ra ang pagtandi. Gani kini ang unang kompletong New Testament nga naimprinta sa Gregong pinulungan. Pero milabay pa ang mga tuig ayha giaprobahan sa Papa ang Polyglot. Maong na-release na ni sa publiko ni adtong 1522. Ang Complutensian Polyglot mo'y nahimong sinugdanan sa pagpauswag ug pagpreserbar sa Grego o Hebrehanong teksto sa pulong sa Dios. Sa mga 600 ka kopya nga unang naimprinta, mga 120 na lang ang nahibilin karon.
Sa panahon nga gigama ang Complutensian Polyglot, may laing scholar si Desiderius Erasmus ang naggama sa iyang Gregong New Testament. Gusto sab niyang makahimog kompletong Gregong New Testament aron magamit sa mga scholar o mga maghuhubad sa Biblia. Iyaning na imprenta niadtong 1516. Kay nalangan man ang release sa Complutensian Polyglot ang Gregong New Testament ni Erasmus, ang unang kompletong edisyon nga nabatunan sa mga scholar. Ang mga maghuhubad nga si Martin Luther ug William Tyndale naggamit sa lain-laing edisyon sa New Testament ni Erasmus. Dihang ilang gihubad ang Gregong kasulatan ngadto sa German ug English. Malipay mi sa pagpahibalo ninyo nga ang Complutensian Polyglot ug ang Gregong New Testament ni Erasmus sa 1516 gidonate alang sa Bible display. Siyempre, kadtong nakaduaw na sa display, lagmit maghuna-huna kung may igo bang luna aron kabutangan niini nga mga Biblia. Bueno, malipay mi sa pagpahibalo ninyo nga dunay mas dakong displayhanan sa Biblia didto sa Warwick. Gusto ba ninyo kining makita? Gusto sa nagamandong lawas nga mapokus sa Biblia ang display, nga mahimong bida sa display ang Biblia. Ug labaw sa tanan, masintro ang pagtagad sa ngalan ni Jehova. Busa tungod sa katibuk ang disenyo sa display, mubati taglawom nga pagtahod sa pulong sa Dios. Mugamit mig architectural features aron iilustrar ang kusog ug kalinaw dihang basahon ug ipadapat ang pulong sa Dios. Ang disenyo ug ang mga suga niini makatabang sa pagpamalandong ug espiritual nga mga butang. Ang pangunang bahin sa display permanente na. Kini magisgot sa kasaysayan sa Biblia ug sa ngalan sa Dios sama sa exhibit karon didto sa Brooklyn. May idugang sab nga mga exhibit. Kini mag-display sa uban pang talagsaon ug karaang mga Biblia. May mga panahong i-update ni nga display. Ang mga Biblia nga atong gihisgutan mo'y pipila lang sa daghang gidonate sa mga igsuon. Nakadawat sab mig Leipzig Polyglot ug ang Julia E. Smith Bible. Si Julia E. Smith ang unang babae nga nakahubad og kumpletong in-English nga Biblia gikan sa orihinal nga Hebreohanon o Gregong pinulungan. Ang iyang gigama mo'y literal nga hubad ug gipili niya ang pagpreserbar sa ngalan sa Dios. Dili namo mahisgutan ang tanang donasyon niining mubong report. Pero kung makabisita mo sa Bible display inig-abli niini didto sa Warwick, New York, daghan pagyud mog makita didto. Ni anang panahona, naglaom ming makadawat pagdaghang karaang mga Biblia nga ikadugang sa display. Kini nga mga Biblia nagpahinumdom nato sa gihimong mga paghago latas sa mga katuigan aron mapreserbar ang Biblia ug ang ngalan sa Dios. Nagpakita sabni nga gituman ni Jehova ang iyang saad nga mapreserbar ang iyang pulong ug mabalaan ang iyang ngalan sa tibuok yuta. Gidapit namo ang tanan sa pagbisita sa Bible display dinhi sa among presenting headquarters sa Brooklyn ug sa mas dako nga display didto sa Warwick. Sigurado mi nga mas mulalumpa ang inyong pagtahod sa pulong sa Dios ug sa balaang ngalan Jehova. Matchless name, Jehovah.